Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan CONA Katikisi on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Adlaw na usab karon nga Sabado, sa 2 na kini sa bulan sa Hulyo, Agosto, tuig 2025. O padayon kita sa itong mga pagtimbaya, no? Ato dahil nga timbayaon og may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong igsuon nga obispo nga sa Diocese of Ipil, nga niya pa sa Dumaguete, wala pa makalarga, hapit na si Bishop Glenn Corsiga. Nala, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kamuntungon. Abi no ato dahil nga timbayaon usab og maayong mudto ang mga lay ministers. Kumusta na, no? Ang akong mga classmates, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, si Father Tonton Arnaiz. Adi na sa Cebu, timbayaon pod nako og may mudto si Father Joey Belsinia, si Father Kipling Agravante, si Father Jojo Anore, si Padre Melton Merida, si Father Peter Necesario, si Father Rom Narca, si Father Omen Mahusay, si Father Rosdel Noel. Ayan, o si Father Glenn Vance, o si Monsignor Agustin Tingting Angkas. So, kumusta, no? Of course, si Padre One Rosaroso. Unya, dito sa Masin, timbayaon po na ko mayong mudto, si Padre Kensaman Dodong Cordobis o si Samuel Papa. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala na hinaot kita nga na kitang tanan sa kapis kayong panglawas. Pero arita mga higala CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Vicariate of St. Matthew, Vicariate of St. Thomas the Apostle nagsaulog karong adlaw sa kapistahan sa ilahang patron. Kami, no? Sa among patron, si St. Thomas the Apostle. Diri namo kini giheld sa kining parokya ni San Vicente diri sa Bindoy. No, gani na malampuson nga napahigayon kini ang St. Thomas the Apostle Vicariate ilang kuban sa 5 ka mga parokya sa Himalalod, sa Tayasan, sa Kwasay Parish, sa Tambo, Ayungon ug Bindoy. Gani kaganina adunay misa nga napahigayon o ang among main celebrant mao ang commissioner sa BEC si Father Mark Velos. Unya matud pa nahimo niya nga content or unod sa iyahang pakiga-ambit kanina mao ang BEC Easy Banner Program sa Diocese. Human gihimo dayon ang pagpangaon ug dayon gihimo dayon ang programa. Balita mga higala gikan sa Vatican. World Day Against Human Trafficking o gipanapahigayon adtong July 30. Adunay 50 million people matud pa nga na-exploit karong mga panahona tungod lagi niining problema sa human trafficking. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano niining kamuntuhon ug arita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy na nga atong Saint of the Day karon, bisag uway ng utana. August 2, of course, ang ato ang Saint of the Day karon, bisag uway ng utana. Si kinsa ganito ang utana diri mahigala ha. August 2, Agosto 2. Ang ato ang karong Saint of the Day mao si Saint Peter Julian Aymard. No, kining Aymard mahigala Aymard. Pero natawo kini si Saint Peter Julian Aymard adtong 1811 didto sa southeastern France. Unya ordained priest no nahimo kini siya nga
usa ka magtutukod sa grupo sa Congregation of the Blessed Sacrament in 1856. And aduna siya debosyon sa Santos nga Eucharistia. Together with Margaret Grilled Gilliet, founded the Women's Congregation of the Servants of the Blessed Sacrament. No, so karong adlaw mahigala gihinumduman nato si Saint Peter Julian Aymar. Usa kini siya ka French, Southeastern France. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Ug ari na ta mahigala sa atong mga pangutanas sa usa ka awit. Okay, ada tas pangutana mahigala. Kumidyar na mahigala niya mutuo po mo dayon ano. Father, ang mga makasasala ajara. Asa man paingon padri? Ito naman ang mga tao nga walay bunyag. Ayan, no? By the way, sa Mark 16 verse 16, ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Ayan, so silutan man dayta mahigala. Mark 16 verse 16. Sa Galatia chapter 3 verse 27, gibunyagan kamo aron mahimo kamong mahiusa kamo kang Kristo ug busa makaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 12, kaya sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo. Pinaagi, makita ba akong nawong mahigala? Pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaninyo. Ay, naku jud ay kayo mahigala, no? Ug ipikto ang bunyag lang kanato. Pangutana, asa ganito mapaingon ang taong mamatayon niya walay bunyag? Doon lagi sa silot nga madawat. Unya ang pinakataas gyud nga silot nga madawat sa usa ka tawo mao ang saman impyerno. Ala no. Lain pangutana, ang mga makasasala kinahanglan ba gyud nga mangumpisal? Ang tubag na yes, no? Sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mangayo. Magsugiray bining confess yourself to one another. Kumpisal gyud. Unya sa Proverbs chapter 28 verse 13, dili kagayod mo lampo sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid gayud kini og paghinulsol ug kaluy-an ka sa Dios. Sa Juan kapitulo 20 bersikulo 22-23, gisulti niya kini kanila ug unya silang gihupan ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ayan, no? Sa ito pakinahanglan giday kita nga maghinulsol sa ato mga sala. Oh. Father, pwede ba nga ibaligya ang mga butang nga nablisan na? Dili pwede. Muna, wadat ako abito ko, nasubo bitaw ko mahigala, no? Kay doon naman go'y kapilya ba? Dili sa akong parokya nga nakuan na gidonate man lagi verbally, muna nga amo pong giblisingan para gimisahan, no, sa ato pag nablisan na. Sus kay naon sa mapwintaw ang itabua nga gibaligya pamampud gihapon sa tag-iya bisag iya nang na-donate verbally kay wala man lagi walay paper kuan ba kanang bitang document of donation man wala. Kumpiyansa ra pud ko. Sus ang hitabo mahigala gibaligya ang kapilya nga nablisan na, no, kalakip na mga tanan nga naa didto. So, nakaingon ko sa kong kaugalingon nga basod ko lamang yung tawag pasayloon na siya sa iyang nahimo kay gibaligya man, no, sama sa gihimo ni Kristo pasaylua siya kaya wala siya masayon sa iyang gibuhat. Ingon ni ana, no? So ingon ni ana, no? Anyway, ako siguro salaan ito kay gidawat raman ako good nga walay donation pero gidonate man lagi niya ni hangyo naman silang misa. Actually, there was no communication about kining unsa ngalan ana donation pero nihangyo man lagi nga ilang pamisahan to ilahang kapilya. O di ako na pud lamang in taong gibisahan bisag wala pa madunay. Anyway, fiesta raman. So akong gipangutan na pwede ba nga ato ning blisan kanang ato ning
blessingan ng kapilya ha. Mo po ilahan tuyo gyud nga ilang pablisan, sige blisan gyud. Ang problema kay niabot ang panahon nga gibaligya niya. Laing relihiyon pagod may nakapalit. So mo gyud gibati nako ang tumang kaguol nasakitan gyud ko kay namisahan naman ko unya na-blessingan na po na. Pero anyway, sama sa giingon ni Kristo dito nga nagbitay sa krus, pasayloa sila kaya wala sila masayod silang gibuhat. Pero ang moral lesson sa akong istorya ninyo is kung mahimo i-donate yun ninyo ang inyong kapilya. Unya kamo pong mga taga-kapilya siguruhon gid lamang nato ang dili lang verbal kay may puruhan na daghan ako nakasulay ana nga verbally donated lang gibawi gyud nakasulay po ko ana dito sa Bayawan no naay kapilya dito nga gwapo kay nga gibawi gihapon gyud diri nakasulay po ko sa ayungon gibawi gihapon although nga pero dili na namo mamisahan bisag wala pa ma-donated kay iglesia may nakapalit laing relihiyon ba ingon niya. Well, anyway, sama sa giingon ni Kristo, dili lang ta mosulti og dautan batok sa mao nga tawo kay wa man lagi magiingon ni Kristo. Basig wala siya masayon sa iyang gibuhat. Nagtuo siya nga ang verbal nga donation dili binding legally. Dili binding spiritually. No? Para nako ang pag-donate nga imo yung gilito para nako that is binding na nimo og sa Ginoo. Kay kanang mula mong good sila ni ingon nga padre among i-donate ni murag wala ra ingon ni ana ba nga mga sa although nga dunay may ingon nga padre ingon ni ana amo nang tabay mga pangutana ingon ni ana asa man namo i-address tuwag tubag rasan ko ang adtog yun ni Bishop Polito B. Cortez ingon ni ana kay dili man na pwedeng mag-donate ka pero wala ko kay kalihok nga ako gid mismo mo motor kay usually kanang may mga donate sa nga i-donate nga kapilya ako magid mismo mo usa gyud sa magiging follow-up. Anyway, ang topic magud nato ningon magud nga pwede ba nga ibaligya ang mga butang nga na-bless na tubag ana dili. Kay moigo man na siya sa kining ceremony kanang buying or selling of spiritual objects, no? Kay sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 8 bersikulo 20 apan si Pilato mitubag kang Simon no malaglag kaunta uban sa imong salapi tungod sa imong pagkunahuna nga mapalit mo ang mga gasa sa Dios. Ayan no. So muna siya atong pagtulunan mahigala nga bisan naman lamang siguro kana bang lisod na kaayo gyud ang kinabuhi. Ayaw lamang yung ibaligya. Ayaw bawia ang mga kapilya nga inyo nang na-donate verbally kay kita basta pang Ginoo gani wala na ba gyud ta makinahanglan pagkontrata kay di ba na mahimo lagi nga mingon ka nga Ginoo tabangi kung makapasar ko sa ako ang pagkuha ni ining kuan mo pirma ko Ginoo dili man wala na pirma kay imo naman ang Ginoo na may imuhang gisaaran ana sa ato pa wala na pirma pero anyway wala mo ko'y dautan nga gitawag na ito kasakit nasasikitan lagi ko tungod sa naitabo sa kapilya pero ingon nga doon ako'y kasuko doon ako'y siguro kahiubos na siguro pero kasuko wala no kay matod pa lagi sa gisulti ni Kristo pasayloa sila kaya wala sila masayon sa ilang gibuhat pero ingon nga nasubo ko kaya nga naman namisahan na ba yan ako mga uskatuig na kaping almost 2 years na napistahan na gani nga misahan ako siya ako man naggianggaan og muni mo na pero gibawi man gyud masaylo ara gyud kaya wala sila masayod silang gibuhat dili wala gyud ko magkunahuna nga nasuko ko wala na ang ako ara nga nahiubos ako o pag-ingon nga nasuko wala no kung makita mi magtinagmutagan na gyapon ko niya pero ang problema kay murag wa may makita wala may nakita ang ako ang iyang mga in charge mo nagsige na akong kakitaan pero siya wa gyud ko kakita niya personal no so wala na no sa ako na ginaingon no wala ra koy dautan nga kuan ako ara nga pagtulunan ra nga dili pwedeng ibaligya ang mga butang nga na-blessingan na kay moigo na sa pagtulunan nato sa sermonya pero ingon nga nasuko ko doon ako yung mga kalagot wala ra ang niya sa akong kasing-kasing nga pasayluhon ra gyud nga pangamuyo sa Ginoo nga pasayluhon lang gyud ta siya sa iyang gihimo tungod kay wala man lagi siya masayod sa iyang gibuhat.
Klaro. Klaro, di nila nakatakit-takutob ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. O manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.